Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Kung makunahon ako ni Laila, mura kong mamatay sa kasuko. Kalma lang. Okay na ang dagan sa panahon. Mansibot mong ipasapot, Bimbo. Nagawngan ko na sa ilong si Layla, Pinos. Nahibaw kong mubalik siya na ako. Kundi siya gusto, nga gubon ko ang panrabaho ni Rickson. Unsa? Bawa ikaw, kinahanglan mo relax ka. Murag miuyo na ang panahon, Bimbo. Nga naman, Gihadlok ni Papa si Rexon. Nga kung doon ay mahitabo na ko, si Rexon ang iyang paninglan. Mao na gisulti ni Papa na ko sa phone. Og tuwa sila si Rexon, nagsulti. kinahanglan maning kamot sab ka. Kaya tingali unyag, madayunan ka ng imong sakit. Si Rexon ang nakaingon ning akong sakit. Bosa, siya ang moayo ini Bimbo. O si Layla, maako na. Gusto ka. O kinahanglang di makamata sa pagkakumatos si Tito Luisito. Unsa? Kinahanglang madayunan siya siyang pagkatuog, Pinos. O di nikid makamata pa. Nagkasabot ka na ba sa kung gustong mahitabo, Rickson? O, sir. Dili ko musugot ka pasakitan mo ang akong anak, Rickson. Nahibaw yung ka nga bugtong kong anak si Venus. Ubuhaton ko ang tanan. Nga magkuba ka. O kang babaeng nakaingon sa iyang sakit kung may mahitabo kang Venus. Nala, sige. Makalakaw ka na. Salamat, sir. Kinahanglang mabawi ko si Layla gikan kang Rickson, Pinos. O, Bimbo. Kinahanglan mo balik ka ko si Rexon. O ipadayon na mong among pagpakasal. Mahitabo ka na, Pinos. O gandamin lang niyang daan o pwesto si Rickson sa company sa imong amahan. Kay tangtangon ko gud siya siyang pwesto. Abi ko pag... Di maayo magkaduol pa sila si Layla o Rickson, Pinos. Kung padayon mo kung magtrabaho si Rickson sa company nila ni Layla, may kahigayon ng gyapon nga magkita sila. Okay. Buhata na ka na, Bimbo. But, dahan to, Ari. Ipahimutan ko ang pagtangtang ni Rickson sa company. Kaya dili siya makahimog legal nga aksyon. Patok na ko kung tarungon ko siya sa pagtangtang. Ug aron sad, dili maapiktahan si Layla. Ma'am, namingaw lagi, no? Unsay namingaw di koy. Wa naman mamalig din ang ngiw-ngiw og si Bimbo. O tama ka siguro kung hain sila karon di koy. O kung unsa ang ilang plan. Aw, bahala kung sa ilang plano, ma'am. Basta... Perming ato. Unsay perbigato ba? Agwan ba? Perming, agawon ta ka. Ug ako imong driver.
helper, o et cetera, et cetera. ETC. Unsay itisi. Ano ako nang tisitira, o et cetera. Para ako nang kaganina, ETC, et cetera. Oh. Kanang masugo nimo sa tanang gusto nimong isugo. Tanan gyud Tikoy. Oo, ma'am. Tanan. Tanan. Okay. Samtang tuwa pa sa ospital si Luisito. May buhaton ta. Unsa ka na? Unsa? Musuod ko sa kwarto ni Luisito. Og ikaw ang mobantay dinhi sa ubos kung mo pauli si Rexon. Ha? May buhaton ka sa kwarto ni Sir Luisito, ma'am? O, Dikoy. May mga dokumento lang kong tanawon. Oh, ano yung problema, ma'am? Okay. Ako'y look out nimo. Luoy, oy. Luoy, yung Papa Luisito. Ay, di na lang ko mapapa ni mo, ha? Kapit naman gumapiya. Pagkaayo niya, sir, ha? Ara matabangan ni mo si Rickson. Kaya doon narapid at ang planos bimbo niya. Oh. Nana si Rickson. Rickson? Kumusta na yung panasulting Venus? Nakasabot na siya sa mga hitabo? Napasaylo na ta niya? Giatake siya sa kasing-kasing Layla. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Muna, Layla. Giatake siya. O niya karon siya makonfine ining ospitala. Hala no? Mayo na lang gani kay dili grabe ang atake niya. Daoy. Unsa naman yung mga nahitabo sa to palibot, Rickson? Mura naman taan ni gilakangan ug agta. Mayo ka pa, Layla. Kay makakomedya pa ka. Bisag nakalisod na. Di maguni komedya nga akong gisulti kod. Kuan... ay, Layla, Rickson. Ano imo naman sa nangyak gumakunaw? ganahan lang kumututok nimo. Hala ha? Basin doon ay buling na akong mata ha? Nindot kag mata. Kaya dili naman ko lipat. Kanindot unta. Kun parehas pa ko nimo nga mohandol og problema. Ha? Kay naon sa mga gede ka, Rickson? Nganong ramang kag nag-ulog maayo? Ala, kasweet ko datong kisa. Layla, Rickson, ano kikakos man ko ni mong maayo? wa lang. Ganahan ako nga mugakos nimo. Gimingaw ko ni. Pila ka oras pa gani kami biya, nga gimingaw na ka. Pasagdi lang ko ha, nga mugakos nimo. Gusto ko mabati ang kainit sa mong lawas. Ang imong kumot. Rickson, kalain mo, uy. Mura man kag nagmirita. Ay pagsaba. Ano man? Gusto kong mabatyagan ang pinitik sa imong dugan sa akong dugan. Rickson, Layla, Rickson. Rickson. Nihila ka? luhanis kalipay. Nga ako nag-itagiyan nimo. Kahilakon man sa kunimo, oy. Ayaw ka na, Rickson. Ayaw pagdrama. Gusto ko, happy ka. Layla, doon naman yung mga butang sa kalibutan. Nga, dili dahil nato mahimong likayan. Wala, oy. Nagdrama naman nung tagmaayo din eh, oy. Kaila ko na pa'y ako namati mo. Layla, Rickson, Layla, nahadlo ko.
Kadlukan. Nahadlok ko nga mawa ka na ako. Son, nga nagutang nakasulti man ka na nga mawa ko nimo. Nahadlok lang gid ko. Ayaw na pagsulti ha. Ingna ko nga love ko nimo. Nga love gid kaayo. Daoy, kailan ko namang yukoy. Sige na, pabati ako nga love ko nimo. Oh, love na kita ka. Love kita kayo. Ug buhaton ko ang tanan nga dili ka maunsa. Ang tanan yun. Layla, I love you. I love you. Love you so. I love you. For you and me, let us be one so you and I can. Hello, Tia. Kumusta na din sa opisina? Nagka-meeting naming tanang kadagkuan, Pimpo. Nagka-meeting na gulay mo? Unya, unsay resulta? Ako ang gi-appoint sa company's board of directors ni interim CEO, Pimpo. Ikaw ang nahimong ICEO, Tia? Oh, Pimpo. Ako na ang interim chief executive officer sa kumpanya. Bosa, ato na ang gahom sa kumpanya ni Luisito. Salamat, Tia! Salamat! Bosa, pamati. Kinahalang tarongon mo imong trabaho. Tungod kay doon ako'y plano. Unsa ka na, Tia? Hinay-hinayan kung tangtang ang tanang tao ni Luisito sa kumpanya nga loyal niya. Unaha si Reksyon, Tia. Mahitabo ka ng tanan, Bimbo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!